Saging. Ah, tambal bugas. Kansi man nagpatrabaho sa kuan eh. Nagpatrabaho sa kuan kansi na. Ha? Oh, di sudah? Hagben. Tapos na yung binay. Mukha pa kung magpamahaw. Kauban to, sige nagtrabaho. Kira na namin sa Lysol. Yo, what's up? May adlaw siyang tanan sa mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa tatong tanan. Karon kay adlaw Miyerkules mo no? September, October 5. So ikapitong adlaw. Kapitong na ron mo no? Kapitong adlaw sa pagtrabaho na mo sa project ni mama. Kanya kay kuha naman. Mas naibi naman. Sambong na ta. So makakot ko dito kuha na bahas. Eh magbuhos ko sa ligero na lagi. Kuha na ng purmaw. Sa ligi niya. Ato na yung hakuton ang bahas dire. O graba. Eh, para magmasa tayo kuman. So, good morning guys. Hakot ata guys. Hakot tag na po guys. Maghakot ata bas. Kanda mig mayo. Shooting mig mayo para di kasig palit juice. Unsa tao guys? Hai. Kani buka tiya. Bukas ata si Nina kay para din ni mabuling. Hindi ba tay di ba kita kugihan man labah. Na guys. Panday na sa tingin no. Doon si Ligan dire. Para akong masahan. Limpyo ba? Sweepers na sweepers. Dito kataro si Ligan eh. Masang pangon. Ikaw na, limpyo na mana. Ikalimpyo na. Yan buto ni mo mga kuan rin. Bas. O graba. So na call bas ko lo? Bas. Ikaw man sa bas. I-mix din. Graba. Manawag masa guys. Hello? Buhos na sugod. Wala ba? Basa-basa lang sa masa. Tubig. Kandos tayo ako. Tubig gani? Kuas masa. Ako ikalay kuas. Sab na sab. Ikalay kuas. Substitution rep. Pasok. Itong pabasa-basa. Namusta na yung kumpatihon dari guys ha? Ba guys oh? Ano sa tinginan guys? Oh kakita ni kandos sugod. Kandos sugod ni ay. Ako may nagmasa na. Ako na mga manager oh. Tuko ka? Sa pagman guys, yan murag. Alangay tani guys. Sige tag storya. Kaya na magstorya, eh gahuman ni update lang tamo. Sa pagman na. Naman namin dito buhos guys, surot ng minasa. So na po may graba na po guys oh. Hako tapos siminto guys. Bas guys. Tuboy ko na ni. Di, suway ko angot ko. Ah. Dai. Binaw. To. Ano ba ito? Ah guys ha. Ito na buyan singin lang guys ha. Kop TV. Uy, guys. Ito pagtukan basa gyud. Ikaw. Practice mayo kay para di kasig palit juice. To plus do. Kapoy. Snack na guys. Ito mong ano. Masahon nun. Dito bigan pero siya. Kaya para ang atong mga bas o siminto, musayop to siya tubig. Gami ba sayop sa midrig soft drinks. Kani ba mo ni panakol? Ano mo ni panay masawat? Kani? Kuno na sa ano na. Sa una ko no guys, yung si Uncle, kaning pana. Kani siya. Napuno na siya sa kamay diri tanan. Ang igbawol no. Toppings. Toppings niya kamay na ang kamay karon mo na lang no.
Mahal naman kamay ron, no? Namin ganay ko. Mahal naman kung kamay ko. Mo lang gisik-bisikan lang nila, no? Ha? Naray ko ko, mahal kayo? Presam na kulor, oh. Nga na tong kok na. Itaguan lang pang ko. Tago asa lang butang. Rasa ko. Pa diskarte na mo ale. Kini ka tuning sigaw di mo taga pa presyon ni. Nagka mahal lagi maayo. Mahal na wa. Ato bagawas. Ba mo sa ohas ng sa kwan mahal. Oo, nagikayo sa kok ba. Kinahalan gigi minom ba. Palit na barato pa na. Nutok ba taguan ba kamahal. Tuwas na tago sa ganyan sa. Nga ang mga manginom ay gud palit gud. Hindi ta palit ko guys, mamahal na yung maayo guys. Agon sa Pepsi. Rasa kulor. Nak sa middle guys. Kaya kamani tuwas mig boss ito. Guys, wanay masa guys. Alas 11 na po, 45. Adjourn ta, adjourn. Puwes na guys. Nito na guys. Tubig eh, bugno. Pasubaw ba? Tambal ni sipon. Hindi na gabog na. Tambal ni sa sipon. Puli yung ubo. Mas 12 na guys. Ting pangaon na mga ka. Ang tabing mama. Sudan to da. Amo sudan kaya sudan mo pagpamahaw. Dray. Dito isda og inununan. Nya. Kuan. Pinadto na mo diano kay unya day. Kontag sa iyo kay hindi ako mamstorya. Gutom lagi ko. Ha? Kaon lagi sa mama. Mayari guys kay natay lakaw no. Na kami lakaw. So mga tuta sa Bugo. Sa sentro sa Bugo. Kay nami adtoon, nami kuan bato no. Nya ako to ginasing daril nga pangandam na. So ako sa dire mangandam na ako. Sila nasa ang kulera? Huwag mo na kong tabang. Ha? Asan sila maglabit buhos ng hapon? Diya, ati ka sa ligi. Layo. Kanang pinakasayo. Ah. Nga mo guys, kisa man mo hatol-hatol dito. Ano? Pula-pula. Kaon sa ko guys. Nya, kamusad kaon mo dahil kay basig mga pasmota. Lisod na. Naghanap tabo ang. Kaon sa ko guys. Ha? Nya, ubanta sa ninyo. Ubanta ninyo. Uban ni ko sa akong lakaw ron. So, kaon sa ko nya mangandam ko dire. Then ato ta sa akong lakaw. Under, lakaw sa mima. Ha? Mo na trabaho. Lakaw sa ma? Ha? Lakaw ng mga gwapo. Bye. Kamu na sa diagol? Layo ako. Ayos ba eh? Nah, dyan sa? Simuda kita no? Bugay. Nah, habis sa Zumba? Habis sa Zumba ba? Aw? Pictures day no? Saan makalimot-limot mo ganon? Pictures day ron? Ano na yung program dire? Here comes the big show! Gamayan ni mo gaw! Gamay mo sinina! Lamig ang kaon sa inyo ko no? Grabe! Katunga na lang ka ting! Real! Katunga na lang ka! Katunga na lang ka Jig! Tampok ko tampok. Bawal. Nag-cream ka dito gaw? Nag-cream di ka dahi? RTC? Okay ba? Shoutout sa tagiyan ng Multicab no? Safe ni. Thank you. Salamat kayo sa pagparking diri sa imong Multicab. Busing, idol. Salamat Bisa diri. ng multicab eh. Okay lang po. Ako di yan. Ay, taligsik man guys. Taligsik man. Silor yan. Masilong mo dire. Motor niyo. Salamat kayo sa pagkuan. Madinakpan na ka. Apel na. So, thank you kay Busing ha. Sa imong pagparking diri kay nakapasilong gid taon mi ay. No? Wajud ni mong labad sa ulo busing. Laban sa ulo. Imo na raman nag Rexidol gaw. Nindot yung paupaw ka ron. Nindot kay. Bate. Bahala mo. Imagine ako nang mapaupo ka. Ha?
Lain na tanawag lain na po nilang ilang building. So, ano, Murag hipay. Hipay na. Hilo ka to. Murag hipay. Opa, ikaw na po. Ngiluha na ba ka na sa bukong? Aray mo uno, aray unahon sa. Hindi na niyo pa sa panganing upawa ko. Kuha mo ni dos mo ni, dos. Dos uno. Abi daw si Miguapo na. Yeah. Si Miwapor ikaw. Si Miwapor. Bapid ang dito. 4x5 nga ikaw. 3x3 ang manok. Parang utangan sa manok, anong 3x3? 3x3 ka na ikaw. May kagi sila ka uno tanan ba? Pwede. Hindi yan ako. Lagi. Hindi yan ako. Inilo na gahapon eh. Isuka ka ito. Grabe yung isuka ay ron dito. Tuba na, tuba. Duro to buang ko sa gana. Ingnan ba kanyang tuba? 5. Bawa kang Igit-igit ka. bawa ka ng suka, tuba nga ko na. Layo sakit, more sikit. Lagi na sakit ka. Igit ka. Tatawag mo imong otot. Mahon to ba eh. Manginit ikaw, lapo na pagkulapo na ka. Layo rin pala po eh. Tama si kulapo ka, lambat na sa ulo ka ka. Tama man sa tiyan ka. Tama na sa lupot ka. Hindi na kaigit ka niya. Sila. Ikaw. Lalo. Wow. Jadi kamu to karo kay bayad ay? Ha? Ikaw to karo kay bayad? Upay kong minimum karon. Thank you. Nice snack, bro. Ha? Nice snack. Eh, shout out raw sa kinahagal ng snack. Isa man principal. Sir RJ Veloso. Nagro na pa siya, no? Na, Nawala yung burger sir ka. mahalo naman kayo ka, di naman kamutok karo kay bayad. Never dear sir ay. Nanay, supaw sir pre. Lalaw. Comment ko. Kagumko. Ay, supaw din ako kayo. Wapo na daw, wapo. Dito bawa ka, katawa ba? Ano ko rin mga dyan to pre, ko din na si may gwapo bro, go. Chupaw. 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 Chupaw ka ba? Chupapi. Chupaw ka. Chupaw ka. Mana yan? Good morning. Ako mga karon na tunga-tunga lang. Ka naman. Kini ba ko puro sa. Oo. Go. Go Yoj, ikaw layar, go Yoj. Biulan ka. Wala lay restaurant. Nanalay ka. Ngulikta naman oh. Pag sila ka 20, grasya na kakamay na. Puro ka ng koleksyon simbahan. Tulalay ko nga na. Kamali YouTube si ko. Zion. Wala yung 40 na. Nabot ra na eh. Nade kay 140. Mamun. Katong lang ito glasa mo. Oh, abahaw. Kulilax. Amot ba ka kami? Tedribo. Cupcakes naman na isa. Cupcakes naman glasa na ro. Iyagol deluxe. Tapli lang sana pre, tapli lang sana pre. Tapal na ko buang. Slice bread na Slice bread. Tagapakli ba? Elite. Oo. Tagapakli slice bread ba? Arms feeling, di ba to? Arms feeling. Ampot ra na eh. Punila. Malumog kasing dra na anime. Ato yun. Buwang. Ipabuhat ni mo sa cake. Nayarag. Kinit. 20. Ryan 20. Nya intong Dres. Tong. Yape intong Dres. Bitar na. Ate sang kana kasing-kasing ko na pagkamot kagaw. Tong. Kasing-kasing ka na pagkamot imong Dres. Sobra bigas grilyo. Hero. Tangin pre ha. Ryan 20, Junil 20. Oh. So paswatan nun. Oh. Intong tres. Ayaw. Tangin intong. Tres bina na magiging chocolate sigarilyo. Oh. Tanga pre ha. Ipabota pa niya. Pila ba? Ato ingno na. So, padong namin nga to guys. Sa pangaga. So, ako pagdadali ba? Wala ko magbungot. Tapan ko sira ni. Mo na yung kwan. Yang signature face. So, kuan ano? Among surprise si Sir kay kuan ron. Teachers Day man ron. So, among surprise si Sir Pacomio no. Pero ang gingon sa mo, ako na siya ilabot. Ako na ilabot ang college faculty sa celebration nila. Pero maestro nga mo na si Sir. Amo na nga mo siya surprise. Bahala na.
Amo sa surprise ato, amo tukaran Mga si rin, sir. sir, ito lang. Betul. Pag makasaban nga rin mi. Ate daghan mi. Kasi ito lang, sir, dapat tukaran. Buang. Pamilya lang po, ito sekali ito. Ba ito banner at Piti Tuesday. Pili mo Ulin ba? Pili mo pre dito kasaban na pre. Feel ako. Ako kay murag kuyawan jud ko nga Wala makasaban na ako na feel. Pero mangyari na dapat mangyari. Sa kay among motor mo plano, di ba pre? Umur gani motor na sugda naman Importante eh. ang mahalaga. Sugda naman eh, amo lang ni Tiwason. Kausara ang kasaba. Oy, kausara ang kasaba. Kumbatiran eh. Kung sa mga may tabuan eh, bahala na. Ano nga, mugaw? Ayoko lang, ka na masutag daghan. Kani ay. 380. Nya, 290. 290. Come on. Kani tibila ni te. O yun o, yung pink manoy. Oh, kanay usa, kanay ubos. Ano 250 bro? O kaning lingin. Bubay mo na tayo. Wala laki dai. Kani lang eh. 90 lang. Ah, kana. Saan ko rong kwarta? Printer may mga kinid ya. Pili ko bang? Kilo kwarta to 40. Sakto ra. Sakto ra. May mo bana ra. May phone resibo pre. Oy, tato sila. Oy, Ano? Mati na noy. Ha? Say ka nas lasto agud. 250 mo na? Pila ganyan ito, 50. 250. Oh, 290 dahil sakto na ito na yun. Ano yung 50? Buti niya libre kung may tuklog. Turo na yun. Anong cake guys? Nakasuwat, anak ito. Isuwat na ito dito. Laro mo ito lagi. Wala, kulba eh. Ikaw ba eh? Ikaw yata ka nakasira. Bukan juga nih saya kesada gitu. Sumpagkan juga kasira. Likot na dito. Manang program? May klaro nih surprise nih. Mari kita na surprise ya. Oy! Nasir! Aman? Aman sir? Nisod sir MC? Ano na, pisto na ta na? Pisto na ta? Ha? Kita dardar? Oy, klaro dardar oy. Kita skate terus. Sama ka dar oy? Nakita ni ka dar? Oh, pagawa si Sir may pagkariya pa ingon. Naunsa po ni siya po doy? Asa yung drum niyo? Tara, ito. Pabadlong siya oy. Ikadaan ang kiko kaya nakita na ka? Uli na lang koy. Bayad sa. Ngay, kuha nga di city ngay. Oo, nadardar eh. Kalita pala na yo. Gaw, Yoj! Gaw, Yoj! Gaw! Yoj! Bantayan ang sir mo gawas! Ha? Ikay bala dia! Sinya sila me! Ha? Mati ko ta. Kasi yan it's. Uy, buwang. Isa ko sa inyo, Ryan. Mati ka Ryan ha. Ryan to ba? Ryan sir. Kay kuya dire. Oy, pom ni naungan na ilang pildi ko. Pero ngipon na daw ko. Bata pa mo ko. Kita mulag. Bibi na mulag. Buwang. Nas. Eh. Oh, baliktad sir, baliktad. Sir, baka kay bawa. Baka kay bawa ni Tira. Lamang. Ay, klaro eh. Asa sir, balik. Yeah. Sir, happy birthday sir. Palpak, hapit. Ito na. Burial assistant. Grabe instinct ni mo, di ba ka ma-surprise eh? Ha? Kapit ko na. Jay, muraguan yun. Go! What's up? Pwede ra. Pasko ah. Ano may live segment? Ano may ato? Bye. Intro. Alright. Bagyo naman eh. Bagyo.
video. Uwan naman ni guys. Dili pa dai, tarik-tik pa dai. Hi guys. Bye. Ito pa yan nasa luyo nila ito. Ni. Oy, Emeo na, Emeo. What? Kami ngayon sa Bagyo naman eh. Nakalitok eh. Ha? Nakalitok. Oh, ito to. Kapoy na guys. Bawa na ako. Kapoy. Kahina may ikot sa may itlog tanan na mong Hey guys, para sa Teachers Day sa mga polis. buwan. Pangbuang Ryan. Salamat guys. Igor kita may nabasa gamay. Kabot kita may sa pasilunganan. Salamat yung pagtanaw guys. Naot ko nga sige magtanaw. Pagpalit mo popcorn, itanaw mo sa vlog ni KTV. Bitaw nindot na nga advice da. Parang sindi ba? Ilakan na go. Ako sa mawa. Paha ka na. Ako sa iyo. Patay ka. Uy, busig makuha ta diha. Maanda trespassing ha. Oy, anda dalan. Dagan, dagan. Dagan. Ay, uwan di ay. Uwan na gidi ay. Sa libo eh. Magana lagi. Sa milyon eh, sa milyon. Wala magana lagi. Goal mo kay kape. Goal kay ka. Kumata count kick. Ay, kutsara oh. Ay, pali. Ano ba bilhin? May Kanta ba mo ka Happy birthday to you. Ha? Bro? Ako na daw. Ha? Di mabli? Butang inanda ko na eh. Na guys. Gihatag na mo kasi. Iya pong gihatag balik sa mua. Kaya kami ko ni doon to sila. Wow! Happy birthday, Papa Rons. Pakong. Sir pare. From Bob family. Pamilya di tadi ay? Pamilya. Sabot ka to? Mo tento. Sabot ka igsoon ta? Dito, dito. Bahala ko siya eh. Teka, pre, sabot ka pre. Igsoon ta pre. Sahay. Sahay. Tawa, magliso na kag-ulian na naron. Ah, ka gini mo eh. Sir, buday gihatan to siya. Ayaw mo gihatan sa balik. Sino na maoy? Ano naron? Noah. Nawara? Oo. Noah. Sige, pass lang. Ana? Kung di dahil sir sa... Ano eh? Metro Bank? Ay, dahil sa Metro Bank. Ada. Mau dia kayak bau. Sa Metro Bank makan nag sir. Ato sa ilang kuan, Yoj. Basta itlog largo eh. Ada na mandar. Ayay ka. Aday. Tuntun mo boy. Let's go. Una amigo. See you next soccer. Kuya gamay. Kuya gamay bigit. Happy birthday. Lalo. Yo, kita na sa lalo. Ayo sir. Ayo sir. Tara. Lami bina sir. Lami ko na kay yung sir Injil lang nagbuhat. Ano mo na to? Tuwar ba lo day? Yes, what's up? Payas, daghan na yun, mungingi sa bunga lang kapayas eh. Sila mo klaro. Problema na, kuha nga manok na lang. Mas may manok dira. Pero ang problema, kasugakod baka sa naguhi. Sumbagan kan sir. Ay, kimayaw.
Balik ha? Uy, Naroon mo diri. bantay ka ba? Hapiton ka na mo sa inyo ha? Hapit na muna ako. Ako ni pakita ng gidaya hapit na. Oh, matik. Sa doon na mo day. Taas og liog? Ha? Dili ko inom bro. Saan? Kita mo pilan ako. Pwede ra, di kami no, may ligo lang. Lumugmug ko kira lumugmug. Limugmog niya bugwak ikaw man. Wala ka buga. Taas og liog lang mo doon pre. Tulo ka buk taas og liog. Bati na. Ato juga si gamay nga ba't ito na. Para keraan nga kanang kuan ba. Keraan standby ba. Bandul. Basta mo na to pre, ha? So that's all for this vlog mga katambay no. Nauli na ko sa mga maga. Nya. Ato siyang tapuso no kay balik na medyo lang master kay magpalit ko na may og taas og liog tulo ka buok. Kay magkuhan ko na ito. Shots ba shots. Mao to na uniform ko. Kay mag shots mi dito. So saman. Ano natin? Ha? Gusto mo ano? Student ba? Depende. Depende. So, not ko nga nalingaw mo no? Ay huwag kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. So, Manday, Happy Teacher's Day sa tanang maestra no? Especially sa akong mama. Huwag sa inyong mga mama po no? Ay, atong mother, mama, atong first teacher no? So, mauro to siya. Nakot ko nga, makita tayo yung balik. Ay huwag kalimot. Sig balik. So, mauro to siya. Ay mga kapulan. Hangtod sa sunod higayon. Yan ay TV, anay out. See you!